imong kinabuhi karon gikan sa Dios. Pasalamati ang Ginoo sa maong kinabuhi nga imong nabatunan karon. Mao din ang kinabuhi gikan na ini sa Ginoo. Pagkanindot di ay niining mao nga kinabuhi. Usahay ang tao mo ingon nimo wala kay kapuslanan. Walay kapuslanan ka. Ikaw ang black sheep sa atong pamilya. Kinsa may nakasinati niya na rejection. Hallelujah. Pero sultihan ko ikaw higala. Dunay Dios na higugma nimo. Ang Dios anda mo hatag kanimo paglaom. Siya mo usab sa imong kinabuhi kung musalig ka ngadto kaniya. Iya i-repair ang imong kinabuhi. Ang relasyon sa imong pamilya, ang relasyon nimo ngadto sa imong mga anak, i-repair na sa Ginoo. Sultian ko ikaw, ang gitarget sa yawa karon mga panimalay, mga pamilya. Nganuman, sa diha as gihimo sa Dios si Adan. Si Adan pa to ang himo sa Ginoo. Higala. Ug unya nakita sa Dios